guys, what's up? Namusa na dayon nga ako ang manok dayon. Guys, atong kuhaon siya sa pugaran. So, pakita tamo sa ako ang chicken. Itong kulungan. Kuhaon na to ang ako ang asa naman siya? So, mauna siya ang ato ang wala, magana dahi siya piso dahi, uy. Musa na gid siya. So, ato ni siyang ibutang diri sa kuan. Ato siyang ibalhin. Sa bagiin. Kita may ito na ba, nakasunod pa dito ko iki. ha? Sumuna niyo siya guys. Look, may pamangkayot eh. Ha? Butang ka naghapin diha, be? Or karton, no? Oh. Hindi siya malargos yuta. Karton siguro, te. May karton diha, te. Ang namatay, itanan, te. Luha man na siya, te. Kay. Ito yung sagka ng law. Magot eh, tarong na ikuan ng good eh. Kanang para pang kuan good siya ba? Butang tong itlog. Tiro pagkag-usap kay nanay. Mga gani. Para pang piso ba? Didiganan mo ba? Naay namang miso. Yung antik niya piso. Dako na. Manhara na ang katong itlog te. Pero Itarong ang katong yung itlog. power ka ng binugot. Oh, long agon lang natin. Binugok baho, no? Ano? Tumba niya. Kaya na, kaya baho na siya, ano?